pakapagkangka. When manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na pa ulit-ulitin. Lalaki ko ng laysod, napudno, no agsa o kas laysod syerto. No di mapagustuhan agit imundan, napuntot da, di da kan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong sikati gapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man yung ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnoden, uray kastano di na pa ulit-ulitin. Lalaki ko ng laysod, napudno, no agsa o kas laysod syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntot da, di da kan pagununyan. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ama kapakatay, kitabol sa putawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Babae talaga? Isang sa bulik met babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isang sa bulik lalaki, uray pobre, uray durgi. Basta laket irresponsable, di na amot ang babae. Isang sa bulik met babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Nga okasyon, inak nga rut, kita ikansyon. Ipadas ko ang nagbakasyon, itinagapwat a poblasyon. Naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Balasang ti inda imensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon,
kada kami nga nagiponsyon. Kinigdayak, daytay kimansyon. Nayatrik nami nagkoneksyon. Binagusnak nga imbakasyon. Napintas abalayda a mansyon. Syon, syon, syon. Napintas unay a lokasyon. Nagtateran balay a mansyon. Agbuy-buya ak ti telebisyon. Ikalbit na i-injeksyon. Yakon masapul ti permisyon. Tay sumeten tinangimensyon. Neso nga jakon nagprekusyon. Ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Syon, syon, syon. Pinagustuak iti injeksyon. Nalanay berry is slow motion. Nalipatan na daytay aksyon. Taidikwan nagkumbulsyon. Binalbaliwak to'y posisyon. Trinapidok nga kinumbinasyon. Kunam lano mangururasyon. Areng eng natay kasla agkang kansyon. Syon, syon, syon. Inimas na iti injeksyon. Na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon. Taidikwan nagkontisyon. Umadulat ta ti populasyon. Tamadimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon. Lalo tay 69 a posisyon. Syon, syon, syon. Jay lugar mi, sobrat ili. Kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Kastan, ama bartekdan. Pamrayan dat agririri agsusubang. Kunkunada men. Tunukwan, addaapan. Pagbakit dat mangyawid kadakwada. Tama-tam. Ijay to balbalaydan. Agbinisyagda nga agapan. Lahat namin. Jay lugar mi, sobrat ili. Kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan. Pamreandat agririri agsusubang.
Padandanaganak Ta ngamin awan pa'y asawak Ta awan pa'y iti nagpadasa Makigas ang gasak kun kunadang nga ayam Tatang nanang ay kaasyandak Isarakandak kadinti asawa Uray bakit balo wenno baan Tapadasek man iti agragsak Malakayan Inkay katitan Kanya iparaman Uy arem ko Jakun matetela Tatang nana Diwi pa idam Tuy anak yu Amalakayan Danunanen tiponsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas Basin naimas nga ara kentay pa'y met kalukat Tinumpugan galames punog paltat kilawen nga naimas Agarop pa'y tikot zero tada bodot ruso tayo Nakabutbuteng ay gaman Kay kutsara tadi paila napadasan Pintay tulapun punwan Ipakatayo latiram ramay Pagpunas tayo kamiseta Tingiwat tayo nga nalanit Lanitan Ngemno awanen Intay to ami-amilan Tay delatas bayan tayong aywen gayen Tay dineng dengken ginulay ay nagimasen Tay purus aywen tay pineresan Ulot paltat ken tinintim nga igat Tay delatas bayan tayong aywen gayen
Tay dineng deng ken ginulay ay nagimasen. Tay kurus ay wen tay pineresan. Ulot paltat yen